nimo nga Ginoo. Amen. Karon nga kahaponon giday kanamo salamat mo. Yes. Ugila na mo Ginoo nga ikaw ang tag-iya sa mga kinabuhi. Ikaw ang tag-iya sa kalipay o kalinaw. Salamat kay Ginoo sa kinabuhi ni Jesus Christ. Ihas Ginoo nga nakauban namin karon sa abuo nga panahon. Ako salamat kay Ginoo tungod kay imo siyang gigamit aron kami Ginoo malipay o katawa Amen. kanang istorya ingon igsuon ingon nga barkada. Salamat kay Ginoo sa iyang kinabuhi nga dili lang wala lang nimo gamita sa among pamilya diha usab sa ministry partner nimo Ginoo si Jesus Cristo. Salamat kay Ginoo sa iyang kinabuhi nga diin panayon nimo ipanalanginan mo daghang mga pagsulay mga problema Yes, nga oh iyang God. ubang Hallelujah. dili lang sa iyang trabaho, sa iyang pamilya, sa Amen. uban pang mga butang Ginoo nga iyang iatubang. Ako salamat. Tuwag kinasayad ko Ginoo nga imo daan siyang ihatagan og kadaugan. O hinungdan nga nakalahutay siya Ginoo. Amen. Nakasurvive siya Ginoo sa daghang mga pagsulay nga iyahang iatubang tungod kay